Maayong adlaw kanimo igsuon o dayon welcome nining ato ang lain na usab nga pagtuki sa pulong sa Ginoo. Labi na karong gabi na igsuon usa ka pinasahi nga hisgutanan ang ato ang paghisgutan o kini may kailabutan gyud diha sa ato ang kahimtang. Labi na igsuon nga kita anian ning panahon ang gitawag nato og end times. So ang mga panghitabo nga gihisgutan sa Biblia makigsuonan ang mga ilhanan nga mismo si Kristo ang nagpasidaan sa iyang mga apostoles nga gipadangat usab niya kanato tataw ug klaro na kaayo. So igsuon wa na gyud rason nga di na gyud ta mangandam, kay kun maabtan pa ta nga wa kaandam atuan na gyud nang kakulangon makagisuonan tungod kay wa man gyud magkulang sa pagpahinumdom nga atong buhi nga Dios. Pinagi siya mga pulong nga karon atong gitawag og Biblia makagisuonan nga anytime very accessible ang Biblia makagisuonan. Ang kakulang na lang gyud no, ang kulang na lang gyud isang atong kakugi, ang atong tinguha nga mobasa sa pulong sa Dios o di ba ka mamati tungod kay sa karon daghan naman gyud kaayo nga mga pamaagi sa pagwali no, tanan nga forma, tanan nga platform gisuwaya na, gihimo na aron lamang nga masaysay gyud ngadto sa mga katawhan sa tanang partes kalibutan nga sila mahibalo masayod sa plano sa Dios kaluwasan alang gyud natong tanan no. So ang tanan gitawag man gyud sa Dios ba nga maluwas no. Muna iyang giingon nga external call ang gitawag ta nga aron maluwas tungod kay ang Dios ingin ana siya ka mahigugmaon. Matud pa diha sa ikaduhang Pedro no, chapter 3 verse 10 nga ang Dios tungod sa ato ang pagkamasinupakon nagpailob siya ug kay dili sa buot nga may bisan usa ka nato nga iyang makatawhan ang malaglag kung dili nigalaom siya nga ang matag usa human makabati sa pulong sa Ginoo mudangat gid unta ngadto sa pagkinulsod. So makigsuonan daghan ka nato ug usa na ko diha ang nahigmata sa usa ka pagtudlo no nga dili gyud maingon nato nga pinasukan